This is the chef, and the food is here. Wow! Oh my golay! Good morning mga konsihal ni Boss Agal! Oh, ninduta na niya oy! For today's video, as you can see, si Boss Agal ready to go na sad na, strolling in the moment. Nagbutang siya guwak siya buhok, ana. Kaya syempre, i-maintain man na ang kagwapo, kaluyal, kay pila lang tagabuhok diri sa kalibutan. Mga loyal na, wash out, dapat i-maintain na to ang kagwapo diha, pinalong long hair pa si Boss Agal. O nakita ninyo guys, bagong ligo ni Boss Agal. Syempre, of course, gani man ni. Naman tayo mga lakaw diha nga nindot kayo. Mga inabtikan nga lakaw. Muna siya. Di ready na ni. Gadali-dali kini si Boss Agal ni. Kaya naman ni si friend good siya. Kaya si Boss Agal lahi na siya friend. Dagan na siya pundok nga mga friend, Karong nga friend niya nga to, international friends ni. Di ni basta-basta, Ang gidong diri nila si Boss Agal ra, Muna gidong nila diri si Boss Agal ra. Very supportive po ni Boss Agal. Kay wa pa gali mahuwi mo ang page si Boss Agal, automatic na, mo like, follow din na ni Boss Agal. Wa pa ang page na kama, Muna siya guys, Going na si Boss Agal siyang friends diha. Kay yung friends diha kananawag man. Ingaw na yung friends niya nga, Boss Agal, are you available right now? Why? May ito si Boss Agal, why? Kay English man, no? English accent man to. Why? May nga din nga, because we have dinner right here. Wow! Basta ingon ana gani, mga kaon-kaon, mga birthday, si Boss Agal, wa na, lahos na dayon. Ligo day na, mga 2 minutes, lahos day na, paspas kinagdagan niya kay kaon god. Mo man natong tirada diha, kaon-kaon ra. Karon nagwonder si Boss Agal unsa kay lami ilang pagkaon nga ilang gibuhat, Kay syempre na-excite na siya. Excited kay si Boss Agal kay international friends na. Nanata silang mansion diha. Kuya, abrihin na diha. Gabrihan din na ni Kuya. Kasi Kuya, maayo man tong tao. Gabrihan din na, way pangutan na ba. Kinsa man ka, ilado biya ta. Ingon ana man na ka, basta Boss Agal ka, ilado ka. Familiar mo ni guys, Familiar mo diring dapita? Diri nagpuyo ako mga international friends. Relax ni. Ganam na mga tropical style ba? Mana duyan, coconut trees, green river, river leaves day. Wow, dara. Muna diha, kita pa ninyi Boss Agal ang inyong show diha nga atbang natas Tagbilaran City. Hindot kino. Wow, beautiful scenery. Nya karon mo nilang bay. Noktok si Boss Agal na pak nya dito abli. Wow, way ayo dito abli. Nakita na yung mga kids diya, mga gwapa kay mga kids diya ni hinangop na. Nakurat man na. Daras Boss Agal, babysitting dayon. Siyempre, feel at home ko ta. Feel at home ko ta. Ingon ani man na tanaway na mga kids niya kay kuan kayo close kay na Boss Agal. Dara. Kiat na. Mo na international friends si Boss Agal, Mauri na, Kusog na mo ka. Dara. Kaon dayon. Kaon na tag pizza diha. Pizza man ni ginama man ni siyang wifey. Lami agas pizza. Hawd-hawd pas Boss Agal. Lami lagi ni. Para inon ba? Kurat-kurat ba kamauwa gini mo atik Boss Agal ay. Kurat-kurat siya. Lami lagi ni pizza. Usa na pizza shikis. Usa na pizza hot. Boss Agal, para mo ito ka Boss Agal ba? Hinampak ito ka Boss Agal. Muna siya. Muna si Boss Agal, nga na, gasunggo na gikan. Sige English na napita. May gani, kay mo Bisaya niyang international friends. Muna siya. Dara. Nara, ready na sila. Galuto na. Muna yung wife. Ready na. Pero si Boss Agal, nara, higda-higda. Siyempre, ikunahan man ni. Di man pwede tabago. Bisita ko ta. Sila ko'y dari para nako, ni Boss Agal. Siyempre, steady ra ta diha. Bisiha nila, pero okay ra. Ditso na. Dara kasawa ni Quad sa to international friends. Lutuon ni taga-amakong diha. Pag si tawag ganip, spaghetti nga brown. Abi kog salad guys, di ay kinilaw dito nila di ay. Dara.
kaon-kaon busagal ha, way rice ni, handos-handos ni, way rice anay ni ha, ditso ni. Mo nagkaon si busagal na spaghetti nga brown. Nya mo sarat to katong nay murag siya salad ba? Salad dito nga lagkit pero kana kanang ikaw busagal. Salad din na salad pero kuha na siya kanang putito ba? Putito gipis-flex din niya busagal friends niya da. Dara bara. Mauri na, gahi kay na. Di na basta-basta ka ba na Bisaya? Ha? Di na mabaligya. Kamo guys, na mo international friends. Dalaan ninyo diri kay ipay na ang busagal.